Hi class, welcome to my YouTube channel, Johnny Mijanti PH. Yes, it's a new day, but ulit. It's a brand new day and it's a day to start with a smile. It's a day to create new memories nga na atong mahinumduman. Yan sa kono. And yeah, dili sa ta maglaag class, dili sa ta mag motor-motor, dili sa ta magligo-ligo. But this vlog, gusto na ko siya i-share kay gusto na ko ni siya ipaambit, gabi ka lang ang word, i-share sa inyo ha nga knowledge tungod kay wow, nagmamarunong na naman si sir. Gusto kong ibahagi sa inyo ang kalaman na to kasi alam ko na lahat ng mga di ba biglang napatagal, lahat ng mga tao ay nakakaranas paano ba, naka-experience na nito, and it is about time, it is very ano ba yan? Napapanahon ang mga kaganapang ito, kaya I would like to share you this knowledgeable discussions about how to cope up anxiety. Sino ba sa inyo ang hindi nakaranas ng anxiety? Sino ba sa inyo ang hindi nakaranas ng depression? Kasi kung hindi nyo pa ever na-experience yan, is perfect kayo. Diba? But today, before anything else, class, disclaimer, hindi po ako psychologist. I'm not a graduate of any kanang profession when it comes to kanang bitang mga about ani nga mga topic. But of course, I do some readings. I do some readings, and of course, I watch some videos about this. So ngayon lang naman is gusto kong ibahagi sa inyo ang aking insight o kaalaman o pagkaintindi about coping up with anxiety and depression. Okay? So, if you're interested, kung gusto mong malunasan yung nararamdaman mo ngayon, just keep on watching. So, okay. I have some copy here kay di ba ako memorize. Okay. It says base ni sa ako ang kuan class sa ako ang research. Yan nag-research gid. Accordingly, anxiety is the feeling of fear and panic. Most people feel anxious. Ladi ka basa. Fearful about situations in life such as money problems or exams, but often once the difficult situations is over. No, hindi na ako kabasaan ni. Sometimes the feelings of fear or anxiety continue after the difficult situations, or sometimes you can feel stronger sense of fear than other people, and this is when anxiety became problem and can affect your doing everything. Have ka English ba? Nagdugo na ba inyong ilong? Ako sad, nagdugo na po akong ilong. Okay. Sa kung nasabtan class, ingon siya nga, ang anxiety daw kuno is kanang nasa'y kahadlok, feeling of fear or panic. Mahadlok ka, later on maka-affect sa imong behavior, sa imong day-to-day activities, ba? Imong mga buluhaton sa kada adlaw is imong routine is maapektuhan na siya tungod kay you feel this kaning problem, kaning anxiety. Now, how to deal with stress and anxiety? Unsa na to siya pag solve? First thing yun class is dapat nga ato siyang i-accept that you cannot control everything. Dawato na to siya nga dili nato kontrolado ang tanan sitwasyon sa atong kinabuhi. That we are not perfect and we are meant to experience those kaning problems, those struggles kay na siya something mahimo sa ato Maintain positive attitude. Despite nga kanibitang problemado na kaita, we should maintain this attitude nga kanang problema ka na, kaya kaligay na ako ni, di ba? So me personally, nako yung ang kanang attitude nga, okay, this is just a problem. It will not kill me, it will not end my kaning journey, it will not destroy my plans, my goals, because this is just a merely problem nga na siya solution, di ba? So yun na akong mindset, and of course, to have a positive perspective in life will really help you to aid that anxiety that you are experiencing. And
Learn what triggers your anxiety. It it is work, family, school, or something else you can identify. Write in a journal with when you're feeling stress or anxiety and look for a pattern. Now, after accepting nga na-experience ka ani karon, of course, kanang imo siyang i-identify og asa ang source ni ani. Kinsa ang hinungdan nganong gaka-feel kag anxiety or stress, asa ka gaka-stress? Either sa trabaho, if you are a working person like me, di ba? Usahay mas stress ta sa trabaho tungod kay kanang bombarded ta sa trabaho, and which is usahay labi na kanang mag-cramming ta, maglibog na tag-asay unahon. So mas stress ka, di ba? Or is it gaka-feel nimo ang stress or anxiety sa family problems, family issues, di ba? So kana siya commonly. Or posible nga sa imuhang school, kung you're a student, if you're a student, ma-feel nimo ang stress labi na kung daghan kay requirements si sir, si teacher, or si ma'am. So kana siya. Then ways to reduce stress. Unsay imong buhaton para ma-reduce na siya? Dili man siya automatically nga in one pitik is mawala na siya class. So what are your ways to reduce it? No, kanang mahinahinay siya og kawala. So according here sa akong nabasa is to get enough sleep. Igo ko ani. Kani bitawng sige tag bilar-bilar class. Labi na gabilar-bilar ka sa tawo nga walay hinungdan. Hugot siya. No? Labi na bitaw ka nang gakabilar ka, wala ka insakto nga tulog. Di ba? So kana siya kanang dili ga function og insakto ang imuhang system, ang imuhang lawas mismo tungod kay wala siya naka-relax. Of course, our body, for example, in a whole day activities, kinahanglan nato siya i-take og pahulay, no, para siya mag-charge pud siya. Mura na siya cellphone class nga malubat. So kinahanglan nato siya i-charge. So get enough sleep. Adequate or poor quality sleep can negatively affect your mood. Tinuod na siya. Kung wala kay sakto nga tulog, di ba? Kabantay mo kung di ka sakto sa tulog, din lamin na magsurang-surang sa trabaho, dali ka masapot. Di ba? Mental alertness, energy level, and physical health. Now, of course, kung sakto imong tulog, naka-relax imong utok, ana, because you have enough sleep, more than 8 hours pag yun, di ba? Gabi na po ng more than 8 hours nga pagtulog ko, murag tinapula naman na siya, no? So, na-relax imong utok, nakalma imong utok. So, when you wake up in the morning, di ba? So, murag ka ng kuan ka, kanang ganado ka kay na-charge imuhang lawas na relax. Okay, get enough sleep first. Second, learn the relaxation techniques. So, unsa ni siya class? Meditation, progressive muscle relaxation, guide imagery, deep breathing exercises, and yoga are powerful relaxing techniques and stress booster. O, diba? Di ka basa. Okay, second daw is learn relaxation techniques. Sa ako I commonly use this. Wow. Pag stress kay ko class, akong ginahimo is kanang ga-meditate ko. So one way nga kanang akong pamagi sa pag-meditate is kanang ga-stay ko sa isa ka area kung asa hilom lang gid siya. Then or either mag-play din ko og kaning music, di ba? Daghan kay kag makita na sa YouTube or ma-download ng mga music about meditation nga kanang maka-help bitaw siya sa imong mind nga ma-relax. So kana siya. Kay ngano man, isa sa hinungdan nganong ka-stress guys, ang imong utok hago kaayo, di ba? Kay mostly most of the time imong utok mo gabing kanang kuan ba? Gabing huna-huna, gabing ka-stress ana. So kinahanglan mo siya i-relax mo nang kinahanglan ta mag-meditate. Or if you do yoga, dako pud kay na siya nga matabang sa imuha para nga mawala na siya, ma-minimize na siya, or mahinahinaya na siya og kawala. Then, third, strengthen your social network. Okay. Connect with others by taking a class, joining an organization, or participating in a support group. Diba? Dawato na to class nga, dili na to kaya ang mga problema kung atong suluhon. And that is why, inaana siya katsada nga, imong i-engage imong kaugalingon sa mga nagkalain-lain nga tao. Di ba? Sabi nga nila, wag mong suluhin ang problema. Wag mong pasanin ang mundo, di ba? So, engage yourself. Join an organization. Kung, for example, dani ka sa, mahilig ba ka sa sports?
So why not engage yourself sa sports para of course makamit pug kag mga lain-lain nga mga tao, and maybe one of them can help you to aid those stress and anxiety nga imong gibati, di ba? So make yourself busy. Isa sa makatabang class is kanimo ni imong kaugalingon nga active, labi na sa sports, kaya paninton ka. Isa na siya makatabang nga ma-relieve ang imong stress nga mabati sa imong lawas. And another thing, fourth, hone your time. Management skills, the more efficiently you can juggle work and family demands, the lower your stress level. Kani, time management. Saan mo pag-manage ang imong oras? Of course, atong labi na kung working person ka, like sa kuha, kaya bitaw natay priorities sa ato ang trabaho. Kaning gitawag na nga first things first. Kung ano yung dapat unahin. Di ba? Ano yung dapat i-prioritize sa trabaho. Di ba? So, isa ni siya sa makahatag stress ato, labi na bitag daghan na kay ang gihatag nga trabaho, magsapon ang deadlines. So, to ara, why tuluga nayabag pagkahuman. Di ba? So, kana siya, why not doing the job today? Di ba? Nganong paugmaan pa man, if you can do it today, you can finish it today. So, kana po siyang attitude kayo. Say, nata sa to ara bang mga Pilipino is kanibitang manyana habit. Unya na nako ni humanon kaya pa may deadline, ugma na. So, until nga maabot na ang last day, dito na din ka nag-cramming. So, it will give you stress. Diba? So, kani siya, manage your time. Dapat na kay kaning itinerary. Yeah. Dapat na kay kaning time management. Unsay dapat unahon, unsay sunod. Para dili ka malibog. Then, another thing. Fifth is, resolve stressful situation. Don't let stressful situation hold family problem solving session and use negotiation skills at home and at work. So kani siya class na apply na mo ni siya nga kaning pamaagi bitaw kani bitawng resolve stressful situation. Isa sa among culture dani sa among school is when we have problems, for example nakasala ang isa sa amo sa isa, is dili na siya maugmaan. Because naanad mi nga among i-confront ang tao nga nakasala sa amoa. Diba? Like, unsa ba nakiproblema sa kuha? Unsa problema nimo atong storya na ana? So at the end of the day, na-solve ang problem, wala na naugmaan, diba? Kay I realize, no? So una nga, kung imo siyang paugmaan, sige nimo siya kuan, the more nga dugay ang panahon, the more nga lisod na kay nimo siya i-solve ang problem. So why not istoryahan, lingkuran, maminaw, diba? One should listen, one should talk, and vice versa. So yun ana ang dapat nga pamaagi. So, ganahan kay ko kay na-apply namon siya even sa amo ang balay, no? When we have problems or misunderstandings sa ako ang family, sa ako mamang papa, gaustoryahan gyud amo na siya class, di ba? Kay at the end of the day, kamo ang gatag yapon og kanang stress sa inyong kaugalingon, which is pwede ra man siya lingkudan og storyahan, di ba? So sabi nga nila, walang problema na hindi nadadaan sa mabuting usapan. Di ba? Di lang po magsinumbagay ng munsa na diya. So, kana siya. Then, ikaunom, or 6, nurture yourself. So, din mo take in class ang kaning love yourself. Di ba? Nurture yourself. In what way? Treat yourself to a massage, talk, a walk, or a nap, or listen to your favorite music. Or kanibing, unsay makapalipay sa imuha. Unsay makahatag sa imong comfort when you are stressed. Like for example sa ako class, kung stress nang gyud kay ko sa class, mukaon ra gyud kog chocolate. Yes, mukaon ra gyud kog chocolate. And mag-music ko sa akong pinaka ganahan nga music. I will use a headset or headphone. Then magpa-music ko, then I will close my eyes, eat chocolate, and ma-relax akong kaugalingon. Kung ang makahatag sa imong relax is magkanta ka, kanta. Kung makahatag relax sa imuha is kaning mag-jogging ka or kapuyon imong haguon imong kaulin, give it to yourself. Ayaw na idalo sa imong kaugalingon. Or kung makawalag stress sa imo is magpagwapo ka, ihatag sa imong kaugalingon, di ba? Ayaw ikadalo sa imong kaugalingon because makatabang na siya class para nga mawala na siya ang anxiety ug stress nga imuhang nabati. Okay, last is ask for help. Sa kung ingin na pangayo og tabang. Dili daotan nga mangayo kag tabang labi na kung ma-feel nimo nga dili na nimo kaya. Ayaw ilet ang stress or anxiety nga kaunon ka.
Di ba? Well, sad to say, some of those news nowadays is kaning tungod kay sa ilang ka-stress, tungod sa ilang problema nga dili na nila makaya, tungod kay ilang gipasagdan nga lamunon sila sa problema, some of those people end up committing suicide or kaning magpakamatay na lang kay di na nakala ang situation, which is sayop unta gyud siya, sayop siya nga action because it will not give a solution sa imong problema. Whereas nakadugang panoon siya og hatag og problema sa imong family. 'Di ba? Sa mga tao sa imong palibot. So kana siya class, ayaw og kanibitang ayaw ihikaw sa imong kaugalingon nga mangayo ka og tabang. Seek for help kung dili nimo kaya. And of course, pangayo og advices sa mga tao nga feel nimo nga makatabang sa imuha to aid those stress and anxiety. So that's it, class. We're running out of time. So I guess namoy nakuha nga mga pagtulunan or mga learnings about sa insights sa akong gi-share sa inyo ha. And yes, thank you so much for watching. Please subscribe to my YouTube channel, Johnny Wijanti PH. If you like this video, don't forget to give this video a thumbs up. Free to comment down below unsa inyong mga learnings o unsa inyong gusto idugang. And please share this video sa katong mga gusto o na may kaila nga mga na-experience ang ani nga mga struggles karon kaning depression, stress, and anxiety para makatabang pod sa ila. So, that's it, class. Have a great day, everyone. Keep safe. I love you all. Amping ingat.